Oh my God! Daghan pa ba akong gasolina ani ba? Kung mamasahiro ko Tanaw sa gasolina. Damay na landa. Maka-income, makakuha ka ha? Para pang gasolina. Sige lang. Nakaw na lang ko ani. Oh my God! Wow! Pero tani Tahiro. Hindi rin ako parking, basi na ipasahiro dari Sakto. Ano may pasahiro speakers Nanti pasahiro sa unahan. Oh my God! Wow! Yeah. Dalagang Pilipina. Come on. Hey. Halika na dito. Yeah. Hey. Dalagang Pilipina, gusto kong makasama. Wala nangangiba, kaya sa akin ka sumama sa palasyo. Maituring na prinsesa pagkat nag-iisa ka, wag ka nang mag-alala. Di ka pababayaan, di ka na muling luluha. Kung naranasan mo noon, pasakit pagduda. Nagawa ko diri oy, asa man tong mga single. Pagpasakay na ko ani, wala may mga single mo agi panagsara man kayo. Oh, napaji single mo agi, napaji sakay. Ay tulo oh. Bumasayro kaya to? Wala bumasayro to ko. Ano na ako lang sa wato. Sakay na! Sakay! Kuya, masayro ka? Alay, asa na? Anong sa ko? Yes, sa Monteprio, kuya. Pila may hatag ni mo dito, ma'am? Nagwapa ni ma'am. Uy. Dalaga pa ka, ma'am. Pila hatag ni mo, ma'am? 60 ya. Ay, ma'am. Pwede dugangan ni mong 20, ma'am. Kay layo mo kay dito sa Monteprio nya human. Kuan pag yun, ma'am, kanang di may kadala o pasahero pagpabalik ba? 80 lang, ma'am, be. Yun na, ma'am. Gwapa, bitaw ka, ma'am. Ya, kay sinta ra mo gud akong kwarta ya oh. Kay sinta ra akong kwarta nya. Pwede ra. Kay sinta ra ya. Kay sinta ra jud akong kwarta ya. Salig kay gwapa. Ay sige. Ihatod na lang ta ka, ma'am. Bahalag sa sinta. Bisan 50 lang, okay ra sa kuha. Tara. Yan, sakay na dali. Ihatod ta ka bisag asa. Sa Monteprio juga sa resort juga, ma'am. Oh, sa resort jud resort. Sa sinta. Ah, sige, okay ra sa kuha pero ma'am, unsa imong pangalan? Ako dai si kuan, ma'am, si Romnick.
Sinong pangalan kay Destiny? Ah, nice to meet you, ma'am. Kanang, sige ma'am, sakay na ma'am. Sige ma'am, Sakay na sakay ko? Oh, sakay, mga na ta. Kay, layo biya itong Monteprio, ma'am. Sakay. Nakata diri ma'am. Abot na ta sa inyo sa Monteprio. Okay, sir. Ma'am, kanang pwede ko mga number ni mo, ma'am. Number, Ako? cellphone para Ano man? mag tawag-tawag ta ba? Kay? Kasi maglaag pa dahil ta sunod ko ano kasi mo kung isabay naglaag ano ba? Gina. Yung number nimo. Number na ko? Tawag man. Sige. Unsa man mo haglob? TNT man ako, sir? Ah, bisag unsa tiintig lo pwede dira. Importante. Asa man mo hang country, sir? Sige, mauna na siya. Ito. Kita ada. Adra. Save. 9, 10. 5, 2, 3, 6, 9, 9, 4. Adra, sir. Oh. Salamat. Sige lang, sir. Medyo mingaw ang palibot, tambay lang sa gilid. Sindi sigarilyo lang, niya sabay paniid sa palibot. Pasensya kung di kayo ko gatingog, kalmara kong natao ng sistemang Thank you. Kamu ato na ko. Save na ako ni. Okay. Bye-bye. Bye-bye po.